Tama lang daw, kay gamere ko ato mananagat. Ha? Oh. Oh, tama na. Ayaw, maulaw ta kay gamere ko. Oh, matats. Kap, salamat sa blessing. Sige. Matats, good morning ka natong tanan no. So naatay bisita karong adlaw sa Peaceport Matats nga ni palit og isda. Siyempre, pwede mo magsabot nga imong ipaputol-putol sama ana. So imo lang sa tagaan kung pila ang inyong sabot ana. Sili para sa imong mga anak. Ano yun? Mga bisita Matats. Ay, sa mo na dayo ra baya gyud dinido. Ani ra kami si Mama Tet. Ora mo niya. Kalayo sa kinabaw. O di ba, perting pula sa isda kay class A kay na nga isda, pero di mo magmahay sa presyo kay may kabaratuhan karon kay nga naman iba magud ang presyo sa gagmay, iba pud sa dagko no. So kung kinsay gusto mo sulod ni among Peaceport, welcome tanan tao dire. Basta moagi kag sikyo, kabalo na ka unsay himuon didto. Sama sa akong giingon, pwede mo magpa-request nga inyong ipaputol-putol, pinirito ba o kinilaw, basta kamo na lang maluoy sa libor kung pila ang inyong sabot. So tanawa ang isda mga tats oh. Di ba? Perting preskuha, perting pulaha, di ka maibog mo kilaw ana o sama ana. Pwede na to kilawon nga diretso so lang sa suka nga way lamas-lamas kay perting preskuha. Domingo ron matats, mingaw. Ay nate kampi di ato dito ron. Ato mga kaubang mga libro ato doon, nagsigig pukong. Naay duha ka bangka gihabwa. Isa pa ang nahuman, ang isa wala pa. Pero kaning isa ato ang kampi. Tara oh. Oh, magkabuan na matats. Tungong timba ba? Mga pesa ko dire. Domingo karong adlaw. Bagay nagapoy bayar no, nagapoy bayar. So kini nga isda matats 700 ang partial ani no, pero okay na sa matats kay nga naman mahal ang presyo karon tag 80. Mahulog ba? Di mayabo. Uy. Uy. Kawaw ba ang isda oy? Uy, kalami kilawon. Nagkilaw na pud ta. Ayos ba na? Tumo talaga na isino. Mao ni atong kapitan matats nga si Erickson, pagkabuotan nga tao matats kay nga naman mahatagonon sama ani. Tats, oh, tilok na tong isda, pahuman na. Dero sige. Payat. Oy, matats ha. Ingon sa kapitan tagaan daw to. Oh, apilon basta. Ay bakar eh. Automatic. Matats. Ako anong bahin. Tama lang daw kay gamere ko ato mananagat. Ha? Oh. Oh, tama na. Ayaw, maulaw ta kay gamere ko. Oh, matats. Kap, salamat sa blessing. Sige. Daghang salamat Kap. So matats, dito lang tama itong video. Daghang salamat kay mamaligya pa mi. Salamat sa nagtanaw diya og iliyog na natag-share. Thanks!